karon guys, magsuroy-suroy ta ni guys. Suroy-suroy ko ni guys basig na mga silingan nga nagluto guys, no? Para adlaw ron Domingo guys. Na di magluto-luto ron adlaw Domingo. Suroy-suroy ta ni para masave atong paniod to guys. Ay, malibre ang paniod to na to karon. Ayo, palita kong bitsen. Gid guys, oh, nangaon gid sila guys, oh. Tigil na pangaon guys. Dami lang tulad dong. Kasi naman, kenapa na? Oh, Libre, tinapas na makwaga. libre sa to paniod to ni guys. Oh, Bro, kenapa na? Hindi naman yung tuloy-tuloy ka doon. Bro, kenapa? Okay, kenapa kayak kung tanaw? sorry na. Sinamak. Sinamak daw, ano ba ito sa sinamak? Saan ang sinamak? Amahong. Amahong? Ah, oh. Apa? Apa melisugan ako kung kanino? Wala din na nahurot. Na. Galahe ko eh. Ang tabla yata ni akong dati. Dua ka bubog. Init na, wala. Ganihara na eh. Nabugnaw na. Init na kanina pag naog. Nawala mabuka. Pagkuha ka willing natin, nawala mabuka. Kataon, kuha mo niya. Ito tanda. Tulang naglata. Bakit? Ulit naman. Ang kahoy dari, oh. Gabiin ang magbutugot. Ang ani na. Kamu tunggu gutara. Wala na tanong sila ni. Ito ka ni. Ha? Sinamak. Tinamak. Dinamak daw, dinamak. Ah, dinamak. Abi ko tinamak. Sinamak. Ah, sinamak. Hindi ako tinapa ganyan. Wak may limo, di suka akong katapat. Ano man? Limo, Ano limo. kante? Ay. Palitan ako siya. Kato natin na ice carbon. Nanay, meron magaghangon na yun. Kaunta. Sina anak na iskabaw kanang ko nga. Kabaw ra man gyapon na. Pinayos na na. Hmm. Bukubar. Nakamaroon ang si Dungkol gusto. Baka, baka kabaw. Ede. Ito. May man ni maglakaw-lakaw tag dadong Domingo ba ang silingan kay malibre tas paniod to. Wala kalas bugas. Gahil lang mo balos ni paak. Nakuha siya. Mo bounce. Murag pumba. Humok mo yung uban panguan niya ko. Pag Kaya po nga mga biyahe kaya atin nyawa ng lawa. Nilang itong adlawa kayo. unya pa masakay. Sila pang gabi eh. Sakay, ng gabi kay night market. Tapos lumibo ko ng kwarta. Mingaw na kayo dahil. Naka 4 mil na daw siya. Mingo, ganyan, pero Pagitay mong bana na, dara na yay. Pabungol-bungol ba na? Kau kaaway sa kay skin din ay. Ang kaon lang siya reskin din na yan. Di ba? Dadi imong sampit. Ay, nagkaw skin day, pabungol-bungol. Reskin din na yan, draga. Ano sa sila ba? Ang kanina dito kayo. Tumutuwag ko. Ano na kung magtunta? napilaw nga po sa mga aspak. Kako sa kwan skin day. Ang gabi, imang ko ng... Ay, skin din visa. Hapon Ang mo. sarap itong panilis. Oh, gawas ko kay galas 3. Ang. Silisyo. Ang. Ay, alam itong Saan mo gang? Kaya ang sawa kay Ayatag ko na sa nakita. Yasyo man driver sikat. Sana ba? Sana Sana. ginara ka, 350. Din, anak ko na rin. Di, lumero din. 350. Magawas din. Dalag koktor! Si Rini, di, kagipatdan niya udto. Alas 2. Gihatag na rin ba? Anak din. Balita. Gatag mapunya. Sa balita sa TV, din. Night police ba? Night police din. Kaabri sila itong balay din. Yung gawas ang 350. Yung lockbit lang. Gamay kita ba? Labay lang. Oo, balik. Hindi, 350. Hindi pa. Pila ya 20 niya? Gawas, what?
Dili man pastada. 035 man ang gawas. Si Nebe! Ipat na Ang yan. yatang ano, 350. Ay, usa na Oh, ako ng 350. kuan. Wala yung gawas. 20. 035. Wala niya yata niya kasi ko wala. Yata sa TV na. Tulpo ba? Tulpo. Sila tulpo ka kung kuha na. Di balita yun na itong kan Nga, yatag ko sa vlogger. bunga nga lagi gamay kay gianan tao gilapay ra ta. Nay ang mga pulis diha. Nang gawas man. Pero wala pa ni plastada. Huwag ka ni patay. Ay, unod. Tay gipangayo na ko tong yang palapa daw ito yurot malimot ko. Ha? Palapa. Naman din. Wala yurot daw niya. Wala nga gihubutang luloy. Yaw-yaw giluloy. Ay gibutang niya usap. Ako magsugo. Sugo mo luloy. Lamig ni palapa ay. Ilaw man to. Luto na ay. Ilaw. Usa pala pa. Luto na to. Luto mo ito. Luto to. Luto din tapos na magtaktak. Remote ni kong tago. Luloy. Hindi man rin. Kumalapa. Inuno na ano, hermo lang. Alono bito. Arto. Alangan ano eh. Halang kay tudaan. Ang sunod pang halang eh. Di, minimo. Euros, manggut. Ana lang iluloy. Awa. Kada gabi may papalit palapa daw ng kanang diaras sa kapilya ay. Jis, dua ka buok. Gagawin ko na lang. May kayo. Lamay sugot ko ko sudan ba? Palapa. Di, cook dia. Hindi. Ano yan? Kamay lang ba? Gapo lang palapa daw dili ang kan ba dili. Ito na. Dili ang hit dili ko ang to. Di ba sila guling galito na? Dili ba kailangan to man. Ha? Order mo na. Nagkabutang doon. Mo lagi. Taranan. Angkat ra na. 15 baligya? Jis. Jace? 5 rin kuha niyo na. Gamay mo po kayo ng sulanan. Hindi kaya ay. Gamay yun. Di, sige siguro na kuha na. Dis lang niya ruway bungkig. Gusto ko niyo to. Namay punta kaon pero kung gusto tira ko ilikay ko eh. Kapon, wako maniug to. Sung sadaw, ko maniug to. Biskwit ra ang ikaon. Ganun kayo ubod sa bukog. Gahi apo doy. Lamay kay tak-tak yung kuanay. Sudi na libi. Dito ibalay, na may katong uyok. Uyok na ka, kan ba? May uyok kaya bungkit mo to tong yung ugat mo. Naman, marumag guma. Ha? 12 yan sa. Yo, yang kana yang mga buko na. Kaya tay, ako uyok. yung kaon kay. Ang sulod na ba? Nakasulod na yo. Ugaw kong kamot. Magaling, galit ko pulit buko. Galit ko gawa. Gahi. Mugunit ko na, mupilit man. Pilit, ang grasa kaon, ang grasa. Hey, sugap kayo ni magnaong doy. Tanaw, nabira isang king naong. Wala nga nabayan master kasi na. Kung kaning guna-guna, guna-guna na. Subok kayo. Ito, ano ito, tangag katid sa Karon guys, kasya ba? salbar gyud atong paglaag-laag sa mga silingan guys. Salbar gyud ang paniud to. Di, pwede na ko dili mo palit og bugas kay malibre naman tagkaon sa mga silingan day. Uyok na ito ba, Dok? Itaktak